nagmugna og panaghiusa sa kadaiyahan. Efeso Kapitulo 4 mga bersikulo 1 paingon sa 3. Ako nagapangamuyo kaninyo nga managawi kamo sa takos gayud sa pagtawag diin kamo ginatawag, nga may bug-os nga pagpaubos ug kaaghop uban ang pagkamapailubon, mag-inantusay ang usa ug usa diha sa gugma, nga managtinguha sa pagbantay sa paghiusa sa espiritu diha sa gapos sa pakigdait. Si Pablo nag-awhag sa mga taga-Efeso sa pagpreserbar sa panaghiusa ug gugma. Ang pagkabahin-bahin sa simbahan, nagpakaulaw sa relihiyon ni Kristo sa tubangan sa kalibutan ug naghatag og higayon sa mga kaaway sa kamatuoran sa paghatag og rason mahitungod sa ilang dalan. Ang panaghiusa sa mga magtotoo uban ni Kristo ingon nga natural nga sangputanan, mudala ngadto sa usa ka panaghiusa sa usag-usa, kung asa ang higot sa panaghiusa mao ang labing malungtaron dinhi sa yuta. Usa kita diha kang Kristo, ingon nga si Kristo usa sa Amahan. Pinaagi lamang sa personal nga pagkahiusa kang Kristo, pinaagi sa pakigambit uban kaniya matag adlaw, matag oras nga kita makadala sa mga bunga sa Espiritu. Ang atong pagtubo sa grasya, sa atong kalipay, sa atong pagkamapuslanon, ang tanan nagdepende sa atong pagkahiusa kang Kristo ug sa ang sa pagtuo nga atong gigamit diha kaniya. Ang pulong ug espiritu sa kamatuoran nga nagpuyo sa atong mga kasing-kasing makapahimulag kanato gikan sa kalibutan. Ang dili mausab nga mga prinsipyo sa kamatuoran ug gugma magabugkos sa kasing-kasing ngadto sa kasing-kasing, ug ang kalig-on sa panaghiusa mahisubay sa sukod sa grasya ug kamatuoran nga natagamtaman. Daghan ang mga sanga sa punuan sa paras, apan bisag lahi ang tanang sanga, wala sila mag-away. Sa pagkalain-lain, adunay panaghiusa. Ang tanan nga mga sanga makakuha sa ilang sustansya gikan sa usa ka tinubdan. Kini maoy usa ka ilustrasyon sa panaghiusa nga maglungtad taliwala sa mga sumusunod ni Kristo. Sa ilang lain-laing mga linya sa trabaho, silang tanan adunay usa lamang ka ulo, ang maura nga espiritu. Sa lain-laing mga paagi, nagabuhat pinaagi kanila. Adunay nahiuyon nga aksyon, bisan ang mga gasa managlahi. Ang Dios nagtawag sa matag usa sa pagbuhat sa iyang tinudlo nga buhat, sumala sa abilidad nga gihatag kaniya. Kita adunay usa ka kinaiya nga paggahuptan, apan kini mao ang kinaiya ni Kristo. Sa pagbaton sa kinaiya ni Kristo, kita makapadayon sa buluhaton sa Dios nga magkauban. Ang Kristo nga aniya kanato, makigtagbo kang Kristo diha sa atong mga kaigsuonan, ug ang balaang espiritu muhatag niya ng panaghiusa sa kasing-kasing ug buhat nga nagpamatuod sa kalibutan nga kita mga anak sa Dios. Ang kalibutan kinahanglang makakita sa kalampusan sa wala pa kini, ang milagro nga nagbugkos sa mga kasing-kasing sa katawhan sa Dios sa Kristohanong gugma.